YouTube channel. So for today's video, pupunta tayo ng SMC site. Ayan, dahil birthday ng pamangkin ko na si Sean. na si Sian Paul. Sean Paul. Say happy birthday Sian. Sian, happy birthday. Kasama ko yung niya. ate ko at yung Mama ni Sean. ito po. Hi! At yung What's up sa among driver? so sila po yung kasama namin Yes. for this vlog. So Kasama natin sila sa for today's vlog, mga kabisaya. Stay tuned. Stay tuned. Bye! and 3, 2, 1. So yun guys. Nandito na kami. Aray. Bababa na kami. Yan guys. Ganda. Wow. So na namin diri guys. Kumabian ta. So guys, Hindi namin alam kung saan kami dadaan. Nangita mo yung elevator. Saan ni guys? Ano na pita? Sa actually pa. Ba sa elevator? First time yung mga rin, baka makasagaran. Birthday boy. Birthday boy! Nasaan So ayun na guys, nakapasok na pala kami. So what's up guys? Ano namin sa SMC side. So nakasod agad kami. Kita na gid nga sa agyanan guys. Laki niya guys. Nag-share pa yung dalawa guys. Ano nakasasod? Pwede ba gagawin? Pwede ba na bigyan ka nakasasod? Ay lang mo pagkat-kat. Sian Paul na. Yawan. Ano? Punta na ang mas bo. Tang mas Trisod. Mga supportive parents. Na! Pasok ko mo din yan. Hindi ka sasapit yan. Okay, 1, 2, 3. So, pakyat na kami. Yan. Punta na kami. Ibabaw. So guys, mo din ang ilang duwanan sa mga pangbata. Grabe ka nindot. Ganahan mo magbunot-bunot og kanang mga teddy bear para sa inyong mga uyab itong hatag diri na mo. Dili na mo og kamo. Why chat nire-request you? The birthday boy. Mo din ang happy day. Hi! Ano sa mo kayo? Mangita may kawentuhan. So ayan guys, naglalaro sila. Sila yung pinalaro namin kasi sila yung nag-birthday, yung maliit. Yan. Tara mo mag-shot. Nasali ako guys. Sali ang bata guys. Wow, sana all.
Mount Mary, di ba? Ari siya? Senior Santo Niño. Kani? Papa Jesus. Hindi. Why? Si Saint Joseph. Si Saint Joseph din yun, guys. Joseph. Ano yun? Si Virgin sa Guadalupe Virgin sa sa Cebu. Guadalupe. Malaysia. Anak ka na? Napayo sa gani. Senior Santo Niño. Next kay Arisa Flowers. Flowers from New Beginning. Odito Joy, Sonia De La Torre, Eras Torza. Huh? Morga mo diri. So, same ra sila, guys. Oh, nice kay guys. Yo, bayad. Mari kay. Asa ito ka na pera? Andiri. So, kanay, guys. Hoy, ito po. Ari, pikas. So, here we go. Nandito na ata diri sa Mount Luzon. Gutom na mi guys. Kasi Sam na uy. So, nami there sa Sky Hall, guys. So, here we go, guys. Manami sa Sky Hall, babaw. Grabe, guys. Grabe kanindot. Wow. Wow. This is life. Yun, guys. Sobrang ganda. Grabe, napakaganda ng SMC side, guys. Nandito na kami sa rooftop. No, bigla karo kayo ang kuan. Tignan nyo, guys, oh. Ang ganda. Laro kayong mga balay Bukid. nga. Tama, guys. Alright, guys. Laro kayong bukid. Hari ko. Wow. Marag nasa bukid. Cha. Nice kay guys. So, guys, dili na may kutob. Don't forget to Like, comment, and share. and don't forget to click the notification bell below for more videos. Bye!